Edgar, kritikal hanto diga bagay gayuda gada sa City Soto Memorial Medical Center kiniga usak ka 28 anyos nga lalaki humanusab siya na pusilan sa iyahang silingan. Aga insidente na hitabo ni kagahapon sa alas 9 sa kagabion. Ang insidente nitabo sa Purok Ibabaw, barangay Daan na Tabugon, lungsod sa Tabugon. Kiniga 28 anyos nga lalaki doon na ni siya kapuyo. Nagpuyo usab sa dito lugar. Samda ni siya siyahang liog humana po silan siya nga silingad nga si Fernan kining usa ka 41 anyos nga giingog nadakpan na ni kaniadto sa pagpayuhot og ilegal nga drugas sa ato ga kapulisan. Aga investigador kadto na sa Tabugon na police station gatog nahinabi ni Butchag nga kini gaduhan nag-standby dito sa usa ka payag-payag sa nagtag lugar apan giingog nagkalalis kadungog na buto abaga silingan apan pagresponde sa mga pulis ilang nadakpa dig suspect nga 41 anyos sa follow-up operation og na-recover ang armas nga gigamit nga 9mm pistol. Aga suspect miabot yan ngadto na sa kapulisan nga iyahang nailog ang armas na niga maog biktima. Una nini naglali sila gumikan usab sa ilahang personal nga giingong nga dunay lakaw unya giindyan siya ni biktima wala mo ano indyan siya ni nga suspect o gawa mo tunga kini nga mao nga suspect hinungdan nga nagkalali sila apan ang suspect sumapa niya nga gipakitaan siya sa armas sa biktima hinungdan nga dali niya kini nga gilayog si pamasid nga nakuyawan siya nga pusilon iyang ginaglayog hanto na inilugay sila og iyahag napusilan. Ginisiguan balog nyo sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo.